Gipasidaan ang DepEd sa mga tunghaan nga himuong simple o yano ang pagpahigayon ng Christmas party. Hugot nilang gidili ang pagpaamot sa mga tinunan alang sa party. Apan kun ang mga gidikanan mao imo voluntaryo nga mohatag og bisan unsa, alang niini mas maayo noon. Gihatagan og gibugaton sa DepEd ang espiritu sa Pasko nga magmalipayon ang tanan og way hunahunaon kun wa gyoy ikasarang. Pagpangolekta og basura dito sa Tagbilaran City sa Bohol, nahibalik na human pipila ka adlaw nga gipasira sa DNR ang dump site sa Barangay Dampas. Kini human masayri nga nag-operate ang syudad og open dump site ug dili material recovery facility. Dili tanang basura makolekta ilabi na katungwa musunod sa saktong pagbahig. Mga residente giawhag nga mag-composting ug mag-segregate gyud sa mga basura. Personal nga gibisita si Lou Mervin Tristan Bahilom sa iyang panimay sa Barangay Dumlog aron pahalipayan ni Mayor Samsam Gulyas. Siya ang tinunan sa University of San Carlos nga nag-top 1 sa 2019 Civil Engineering Licensure Examination. Proud ang mayor sa kalampusan sa usa ka talisaynon. 50,000 pesos gikan sa dakbayan ang madawat ni Mahilom.